Muna among kuha nga pako. Napod may nakuha nga janitor. Mao ni janitor. O niya pa jud. O niya pa jud. Oh. Oh. Janitor. Oh. Mura mag-eroplano. Okay. Daghan kayo. Nana po'y gamay nga nindot nga busay. Ta. Waday lungan. Tirada mga idol. Dito na kayo. Sa tubig na sunod. Dire, tanaw na to. Ay, Gidakop. na janitor mga higala na, gidakop. Tara. Ah. Berapa na dayo? Oh. Pagdakpon ra lagi. Mo na kung ingon jong tanawa babaw ko boss. Kay mo pilit ra. Ang janitor mo pilit ra sa panas. Na, dikit. Kakuha na pod. Milje spear fishing. Laray mong hilig. Ah. Magpaabot mi kanu sa kamo anhi diri sa amo. Milje spear fishing adventure. Ah, Dakuha kaya na nga janitor oy. janitor. Mao ni dire mga higala ang among liguanan sauna, magambak-ambak mi. Kini siya taas kayo ni nga linaw. Sauna lawom kayo ni. Nya karon kay bag-o pa man gud ang baha. Mao na nga nimabaw pa siya. Pero nay panahon pud nga mulawom pud nig maayo. Sauna sa bata pa mi dire mi magambak-ambak. Kini akong giingkura no. Oh, dire mi nog ambak. Wala din ni bangag nga batang. Kalingaw na lumog lutang. Daghan na kayo, dili na. Tanaw na to. Dapat na ka? Kabuok. Dapat na ka? Oh. Daghuot. Di man mamudlot. Ganito. Bata na magali. Nag-ara ko dito yo, napuyo dito yo. Nag-ara dito dire ana ang ingkura. Daghuot. Pantat. Bila nakawak ba yung gihap? Sobra na may na po. Pasok na eh. Ayun. Tipot. Ha? Kalma lang. Ang puso mo ba din? Dakabok na. Janitor na pod. Ayo ta. Tingnan matagahi. Oh. Tingnan. Di siya ko na nga. Oh, kunaw. Ano to kaya gamay mo niyo? Isa? Ina na ako gamay. Gamay nga nindot ani, sinilaw ani. Di ba katuparon ba nang nabilin? Nakuha na ko. Napa may isa nabilin. Napagyapon? Jara pila ka kabuk diri, naghanak ayo. Napo, lay kabuk. Eh. Oh. Ang nakuha namo diri nga diri lang kini lang oh. Kana lang nga bangag oh. Nga bato kana lang siya. Ay, kipatuwa. Una mga janitor ug pantat.
Ang babaw dapit na yo. Nasi babaw. Tagaw sila uyo. Ha? Tagaw sila magtawa kay dire. Ha? Wah, sila kay na. Uy. Duha. Nakabok. Double kill. Isang putok, dalawang ibon. Karabi, double kill. Ay. Kuan day, janitor day. Karabi. Oh. Wala kani man kay di man may hantaw kahoy. Kani may iluglog. Ay sa kumakaw nang nanay kasili ha. Magkilaw ko tro. Nahigam. Nahigam na zung day. Ang sundang ni mo yo. Di mo yo ba, yo ay. Boy, nani ba ko sundan? Oh, pa mauso ra man dali. Double kill. Dira law ba na mga gyo kana? Pagka nindot kayo mga higala oh. Gamay nga fools. Nindot kayo porma mga higala na. Bugnaw kayo ang tubig ba.